Mga higala, kumusta? Nining bagong tuig, yung tuig 2023, aduna kita'y lain nga yugto dinhi sa ato ang sayranan sa mga Bisaya sa New Zealand. Kini may labot sa kini mahitungod sa kagawian, practice sa pagpanambal. Gitawag nato kini og sa Binisaya o sa in English na medical practice. O ang binalitad niini nga medical practice mausab ang sayop nga kagawian sa pagpanambal, gitawag nga medical malpractice sa in English. Ug sa di pa nato kini sugdan, buot na kong pasalamatan ang nagpahinumdom kanako nga hapit na ko makalimot nga doon na day ko'y pangutana og tubag nga gitanugan apan gipahinumduman ako ni Richard Losada sa Hamilton. Salamat Richard. Ning kablet ginako gabi nga wa naman ko kakita sa imong sa imong sayranan. Sige lang kay ugma ako nang balikan. Salamat usab ni Dave Mata sa New South Wales sa nasod sa Australia nga usab mi pasupot o ingno nato mensahe nga wa na kuno siya kabantay sa ato ang yugto. Sige lang, muguwa ra ko matag karon og unya. Gumikan lamang kini sa mga kabilinggan nga ingno nato dili kalikayan. Ug ang akong pagpanghinangop usab ngadto sa banay ni Irwin Nakaba Tuong ug ang iyahang nga anak ug iyang asawa nga naa mahiluna sa Christchurch. Aray kita sa usa ka pangutana sa usa ka mananambal. Ang mananambal din sa New Zealand gitawag nato medical practitioners, nagkahulugan kini sa 22 kamatang sa medical professionals nga nagkupot sa lisensya sa pagpanambal. Dili kini lamang grupo sa mga doktor, kundi naglakip na usab niini ang mga nurses, midwives, psychiatrists ug uban pa. Matod pas pangutana nga nindot pod ingno nato ang dili haniti sa balaod or kadtong dunay ingno nato kahibalo sa balaod apan dili batid niining dapita matalang gihapon. Ang pangutana dinhi nga sa medical malpractice cases, why negligence is to be looked into when Section 317 of ACC law barred negligence case in treatment injury. Ato kining binisayon aron masabtan kini sa tanan, lakip sa mga Bisaya nga nakigbisog usab sa pagpanambal. Ang pangutana nag-ingon sa Binisaya, sa kaso nga medical malpractice, nganong kinahanglanon man ang negligence o nganong lion pa man ang negligence nga ang Section 317 sa ACC law nagpugong man sa negligence, sa kaso nga negligence o kining pagpabaya sa kaso batok sa mga doktor nga gitawag nga treatment injury. Na kining treatment injury ako ni siyang saysayon sa anam-anam nga pamaagi.
dili ko ni diretsohon og ayag ni puta na. Kining treatment injury, bag-o kini nga konsepto sa ACC law. Kaniadto gitawag kini nga medical mishap, unya ilang giilisdan og medical misadventure pagkahuman aron malabot ang mga eksperimento o mga research nga sayop. Unya pagkahuman niadto kay i-establisar man gihapon ang pagpabaya, giilisda na kini og treatment injury. Sa ato pa, kaso kining treatment injury or coverage kini sa ACC, mamahimo ikaw mo claim niini og danyos ngadto sa ACC gumikan sa kasaypanan sa pagpanambal. Nakaamkon ikaw og injury o ingno na to sakit sa lawas gumikan sa pagpanambal. Na ang treatment injury sa ACC law bayran na kini siya kung adunay mahimong kadaot kanimo gumikan sa treatment injury. So, nadaot ang imong lawas sa dihang gitambalan ikaw. So ang ACC law maunay mobayad kanimo kung ugaling ang pagpanambal sa mga doktor o mga medical professionals ming resulta sa kadaot sa panglawas. Kining treatment injury gitagaan kining kahulugan ubos sa ACC law. So imong pangutana nganong ang negligence o pagpabaya kinahanglan pa mang lion nga ang ACC law sa section 317 nagpugong man sa kaso nga negligence ugaling dunay kaso nga treatment injury. Na ang medical malpractice cases adto kini mahinabo sa Health Practitioners Disciplinary Tribunal. Dili kini mahinabo dili kini isangat sa High Court aron sa pagpangitag danyos or aron ka mabayran. Buot ipasabot kung ikaw adunay kadaot sa panglawas gumikan sa pagtambal kanimo, tawag og treatment injury, ang remedyo kanimo mao na lamang ang pag-file og claim dito sa ACC. Resulta sa treatment injury ang kadaot nga nahinabo sa imong panglawas. Na? Pananglit na amang ka o nabuta ka gumikan sa pag-opera. Ang ACC mobayad kanimo bisan moabot pas tibuok kinabuhi nga di na ka makakita or di nakakasulti. Now, kining 317 sa ACC law nagpugong kini sa matag usa nga mo-file ka og kaso nga negligence batok sa ospital ug sa doktor. But pasabot kaysa magkasuhay pa adto na lang sa ACC ang claim. Pero kini siya dili ni maoy unod og bukog sa imong pangutana. Ang imong pangutana kung nganong lilion pa man ang negligence nga gipugnan man ka sa 317 sa ACC. Patiman nga gidid-an ikaw sa pag-file og negligence sa korte. Pero wa ka sa pag-file og disciplinary action dito sa Health Practitioners Disciplinary Tribunal kung ugaling adunay kasaypanan ang mga doktor. Na anam-anamon tani og kuot. Nganong lilion pa man ang negligence dito sa treatment injury case. Timan nga ang negligence case sa High Court dili tugtan gumikan kay pwede kang makaklaim sa ACC. Pero kung filean ang doktor
o kinsa mang medical professionals og disciplinary action sa Health Practitioners Disciplinary Tribunal, ang negligence mamahimong lion aron sa pag-establisar, aron paugbok sa imuhang buot ipasabot, pagpruiba nga ang kanang doktora dili na angay magkupot sa lisensya sa pagkadoktor. Ang kaso sa HPDT, so Health Practitioners Disciplinary Tribunal, dili kini kaso nga maghatag kanimo sa danyos. Di kini mahitungod sa salapi. Kundili, ang kaso dito mao ang pagtubag sa pangutana kung angayan pa ba ning mga doktora magkupot sa ilahang certificate to practice. Ingno na to, angayan pa ba ni silang tugtan na makapanambal? No? Kining Health Practitioners Disciplinary Tribunal, korte kini nga mutan-aw lamang sa posibleng mahimong idisiplina sa usa ka profesional o usa ka mananambal. Sa ako nang giingon, 22 ni sila ka klaseng mananambal, ug ang lion dito mao lamang ang fitness to hold the certificate to practice the profession o kining medical profession. Now, ang Section 317 ang gipugnan diha ang negligence nga kaso nga nagtangag og danyos ngadto sa korte. Na nganong nahimugso maning Section 317 sa ACC. Gumikan kay mamahimo ka naman mo claim, pasaka ka dito, adto na nimo kuhaa ang imuhang ang danyos nga nahinabo kanimo dito sa insurer sa gobyerno nga mao ang ACC. Dili na kinahanglan mo file pa og kaso aron pabayron kung kinsa tong dunay sa laod. Na? Ang negligence nga imong i-establish, imong isagol dito sa kaso sa HPDT aron lamang pagpruiba nga ang kasaypanan magkahulugan nga dili na angayan magkupot sa lisensya ang usa ka mananambal. Natiman sa HPDT, sa Health Practitioners Disciplinary Tribunal, ang negligence wala kinahanglana. Dili kini siya element nga mapruiba ang professional discipline. Sa ako nang gisulti sa mga naunang yugto, mamahimong disiplinahon ang usa ka medical practitioner bisan lamang sa wrong choice of procedure. Natiman nga ang negligence kinahanglanon. Kung adunay kasaypanan, awa kinahanglan sa korte aron pag-claim og damage. Sa professional discipline aron pagtangtang sa ilang lisensya, imong ipruiba nga siya nagpabaya, ang negligence kinahanglanon. Aron pagtubag sa pangutana kung angayan pa ba siyang pakupton sa lisensya sa pagkadoktor o pagkamananambal. Karon, ang negligence timan sa Health Practitioners Disciplinary Tribunal wa kinahanglana. Dili siya necessary element para mapruiba ang professional discipline. Ngano man, kay sa professional discipline, mamahimo nimong mapruiba bisan ang wrong choice of procedure lamang nga gigamit sa usa ka doktor. Wa magkinahanglan nga nagpabaya gid siya, kundili ang sayop lamang ang pagbaton sa sayop nga pamaagi. Wa kinahanglan nga dunay danyos. Usa ka pananglit niini nga kung kinahanglang operahan or kinahanglang i-refer sa physiotherapy or ubang profesional ang usa ka masakiton, unya
imo lang gihilot ang pasyente or imo lang gihaplasan og lanas abat, pwede na kadtong mananambala mamahimo ng mapanubag dito sa Health Practitioners Disciplinary Tribunal isip wala nay kaakuhan nga magkupot pa sa lisensya sa pagpanambal kung ang iyang pamaagi di wa na musigo dito sa standard, professional standard sa pagpanambal. So timan nga ang professional discipline mamahimong maestablisar bisan lamang nga dunay wrong choice of procedure. Sa laing paagi, ang doktor og ubang klases mananambal mamahimong mapanubag usab sa Health Practitioners Disciplinary Tribunal pinaagi sa mga ethical issues. Ang ethical issues mao ang usa ni ana na hinabo niadtong ng labayng mga duha na katuig nga ang nurse maoy ning gamit sa card, credit card or kadtong IFPOS card sa pasyente. Iya nangumpra pa siya dito, gigamit niya ang card sa pasyente. So kana siya usa ka ethical issues. Wa magkinahanglan nga related sa pagpanambal ang ethical issues. Dihang dapita madisiplina ang usa ka mananambal bisan og walay elemento sa negligence or pagpabaya. Kana ubos sa ethical issues. Lain usab nga pamaagi mao kining breach of patient's rights. Kining katungod sa mga pasyente nga imuhang supak. Na to nasupak nimo ang katungod sa pasyente. Sama ni anang right to information. Kinahanglan nimong pahibaw-on ang pasyente katungod na niya nga masayod unsay iyang balatian. O imo nang masupak mamahimo usab ikaw ang disiplinahon dito sa disciplinary tribunal. Usa ni ana ang pagdili pagsulti sa kagrabe sa iyahang balatian. Usa ni ana usab ang wala pagsulti sa lain niyang balatian. Na adunay kaso niini nga gitawag nga Good Samaritan Doctrine. Ang Good Samaritan Doctrine, ang usa ka doktor nang opera. Gioperahan niya tong sakit sa pasyente. Iablihan niya ang tiyan kay iyang gioperahan ang tinae. Ug didto iyang nakit-an ang laing hubag, laing bugon didto sa laing dapit sa tinae nga dili mo iyang operahanan. So iyaha tong hilhil na sa ubang bahin isipon kana siya nga maayong binuhatan gumikan kay imo mang gikuha ang laing balatian apan ubos sa breach of patient's rights mamahimo ikaw mapanubag kay inyo mang gi-examine ang pasyente sa wa pa ninyo na disdisi ang iyang tinae o iyang tiyan. Inyo naman ang nasuhid tanan. Unya wa ninyo na masulti nga duna pa di say laing balatian. Inyo na lang gi pasakay dito sa inyong operasyon. So kana siya mamahimong breach sa patient's rights. O kumuingon mo wa mo mahibaw, mamiligro usab kamo sa negligence kay inyo nang gi-examine unya wa ninyo na makit sa dihang inyo nang gi-scan ang pasyente unya didto di ang mga bugon inyong nakita daghan pa di ay kaysa inyohang gihunahuna nga kuhaonon dito sa operasyon. Sumao kini ang tubag o kahayag sa pangutana ug ako usab espesyalista ni ining dapita, so makaingon ako nga garantisado kini nga opinyon. Hinaot ko nga adunay pagtulon-an kini nga to ang labyog-labyog
ako nang hinaot usab nga inyo gihapong nuntan ang sunod natong mga yugto bisan og talagsaon na lamang kini. Apan matag karon og unya mobutho lamang ako. Daghang salamat o ako moingon kung buot kamong magkinabuhi o makabaton o kinabuhing tunhay pag binuotan kanunay. Kini si Paul Alforque ang inyong abogado ug manlalaban ug inyong alagad usab alang sa mga Bisaya dinhi sa New Zealand. Ako moingon nga padayon ang inyong pagnunot o sa gihapon ako magpasalamat usab o daghang salamat